Mga sakyanan nga nagbiyahe sa dakbayan sa Sugbo midaghan bisan pa man sa gipatuman nga enhanced community quarantine. Number coding isugyot sa kapulisan ngadto sa city government. Ani ang report. Sa simultaneous checkpoints nga gipahigayon sa Cebu City Police Office, nasaksihan mismo sa direktor ang sitwasyon sa mga karsada. Gani nalangan ang police car nga gisakyan ni Police Colonel Ligan dapit sa Embacalso tungod sa bagang duot sa mga private vehicles. Misamot kadag sa masakinan sa utlan ng bahin sa bagatang bahin sa syudad. Ma four wheels man o motorsiklo gipang sita. Kining usa ka driver sa motor nga nagchinilas giisyuhan og citation sa CCTO. Sanitize ba gabot sa Cebu. Kanang pa sirita ni mong motor niya, mabasa ang karsonis gud. Oh nya sapatos na ko gapon na maho ang kwan. Initial violation gid sa CCTO sir 1,000. Nya sa wearing slippers murag 500 ra. Ang di no wearing ba sir amo lang madlungon wala pa sa mimo kwan ang kato lang gid ang initial violation niya. Oo. Sa Osmeña Boulevard usab sa sentrong bahin sa syudad, nagdasok usab ang masakyanan. Kung atong tan-awon, murag normal nga sitwasyon diri sa Osmeña Boulevard dakbayan sa Sugbo. Daw wala gipatuman ang enhanced community quarantine. Mo ni ang gi-address karon sa atong mga tinugyanan sa balaod ang paghimo og lakang aron makontrol ang biyahe sa mga tao despite pa man sa gipatuman nga protocol karon paglikay sa coronavirus disease kun COVID-19. Nangatanggong ang masakinan nga gipangsita sa kapulisan. Gitan-aw pagmaayo ang ilang mga dokumento kung apil ba sila sa exemption sa ECQ. Pagtuo lang gyud sa uban nga kay abi may quarantine pass na sila, makadala na silang sakyanan makagawas. Dili na may sakto. Kung quarantine pass naaman tay gihimo nga two-way test roll nga nganong magawas man ka, akong tuyo mo palit og pagkaon para okay. Pero kung other than that, muadto ka sa imong amigo, muadto kag asa, dili pwede mo gawas mo nang limited. Nasuta usab sa kapulisan nga dunay nagbiyahe bisan kun dala nila nga quarantine pass kadto lang sa barangay. Naagani nakuha nila og photocopy lang sa quarantine pass. Tungod dinhi, mo rekomendar ang CCPO nga ipatuman ang number coding sa masakinan. Kada adlaw mo himo og simultaneous checkpoints ang kapulisan. Dili lang karon patuman nato ni kada adlaw para ang tao makasabot nga kung dili sila apor nganong mugawas man sila. Klaro kayong violation sa mando sa presidente nga stay home. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.